ang atong focus mo si Kristo. Dili ang mga butang nga nagapanghitabo sa kalibutan. Usay, mahimo tatang alarmist. Mabasa na to sa newspaper, mao na gyud ni. Mao na gyud ni yung 666. Mao gyud ni yung persecution. Mayong gabi kanatong tanan, mga hinigugma ko, mga kaigsuonan, mga kapaglaom, dinhi sa kaumahan sa Southwestern Philippine Union Conference o sa atong kasikbit nga Union, Southeastern Philippine Union Conference o sa kinatibukan nga mga kaigsuonan sa Tibok Mindanao, sa Tibok Pilipinas o sa Tibok Kalibutan. Usa kada kong kahigyonan, alang kanako sa pagpakiguban kaninyo nining atong serye nga atong uluhan, The Essence of the Kingdom of God o ang kahulugan sa ginharian sa Diyos. Akong hipanginaot nga ang tanan naa sa maayong kahimtang, maayong panlawas o nasa kapiskay sa panlawas o sa maayong pagkinabuhi nga naa ang kalinaw sa Ginoo nagapakiguban kanato. Sa atong pagtuon ini kagabihon, akong hangyoon kitang tanan mangduko sa atong ulo o kita magaampo. Amahan nga balaan, among silimbahon nga Diyos, niningtak na sa kagabihon sa pagsugod sa among serye. Kami Ginoo nagahangyo sa imong paggiya, sa among pagtuon. Ablihi among mga salabutan, giyahi kami Ginoo nga mga pagatun-an nga pulong gikan kanimo, makahatag og kalig-on sa among pagtuo, makahatag og gadasig kanamo sa among pag-alagad, ug ginaot ang mga pulong gikan sa balang kasulatan, magalihok sa mga tagsa-tagsa mga kasing-kasing, magausab kanamo sa among pagkinaiya, samtang kami o Dios nagapaabot niya ng mahimayong ginharian, gitagana nimo alang sa imong mga kanakan. Ako nagahangyo sa makaigsunan nga naay mga balatian, ikaw mag-aayo kanila. Sa makaigsunan nga naay mga suliran, ikaw magatabang kanila. Sa mga nagaluya, ikaw magapalig-on kanamong tanan. Amo kin ginahangyo nga ang balang espiritu may magapagiguban kanamo sa pagtuon ni kagabihon sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang ginharian sa Dios, mga hinigugma ko nga makaigsuonan, na ay mga butang nga atong tun-an unsa gayud ang iyang halawom nga kahulugan. Ang uban nakahuna-huna nga sama sa alawiton nga atong gikanta nga adto ta sa langit nga nagapadayag nga ang panaw paingon sa ginharian sa Dios murag usa kani kakalabuton, usa ka destinasyon. Apan mga kaigsuonan sa pikas bahin atong tan-awon nga ang ginharian sa Dios may kalambigitan, dili lamang usa ka kalabuton, dili lamang nga usa ka tumong, apan kini kabahin sa tung adlaw-adlaw nga pagkinabuhi karon nga panahon. Mga kaigsuonan, atong tun-an ang serye nga gihulugan, The Already and Not Yet. Una nga topiko sa kahulugan sa ginharian sa Diyos. The Already and Not Yet. Sa atong pinulungan nga Bisaya, makaingon kita nga ana-ana apan wala pa. Murag bakikaw, apan mga hinigugma ko, makaigsunan, mga kapaglaom, ang ginharian sa langit, ana-ana, apan wala pa. Let me clarify before I get misunderstood. When we talk about the kingdom of God, may aspeto sa ginharian sa Dios nga anaa presente sa atong paginabuhi o samtang kita nagapaabot sa mas mahimayawng ginharian, the glorious kingdom. Mao gani gingon sa Mateo 6 versikulo 10, Thy kingdom come, Thy will be done. Mga kaigsunan, ang ginharian sa Dios miabot na. Ani akan nato apan nagapadayon kita sa pagpaabot niya ng mahimayaon nga ginharian nga umalabot. So atong tun-an niining kagabihon ang usa ka punto nga maghatod ka nato usa ka elemento mahitungod sa kahulugan sa ginharian sa Dios. Tito kapitulo 2 versikulo 11 hangtod sa 13. Kanunay kininato nga mga sitas o mga bersikulo nga ginatun-an maitungod sa pagpamatuod sa pagkadiyos ni Kristo. Apan ako kaning gamiton sa pagpaabot og usa ka bahin mahitungod sa ginharian sa Dios. Tito 2:11 hangtod sa 13. Nagkanayon
kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gi kapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapungganon sa kaugalingon matarong og Dios nun dinhi ning kalibutana karon nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpariyag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Mga kapaglaom, kini nga pagpahinumdom kanato nagapadayag nga ang umalabot nga ginharian sa Dios, ang mahimayaon nga paglaom nga atong gipaabot, may kahilambigitan kini sa atong pagkinabuhi karon matag adlaw nga tanan. Kung kaisa mag-ingon kita nga kini lamang palabuton apan ang mga pinulungan nga atong matun-an sa mga alawiton nga nagkanayon. We have this hope in the coming of the Lord. Anapoy awit nga nagkanayon, I got a home in glory land that outshines the sun. Na ako'y balay or kambalay sa mahimayong dapit nga mas hayag pa kaysa adlaw. Usa pa kalawiton nga nagkanayon, this world is not my home, I'm just a passing through. Nga nagkanayon, kini maong kalibutan, dili akong puyanan. Dili kini akong balay. Ako lumalabay lamang. Tinuod, mga minahal ko, nga mga kapaglaom, mga kaigsuunan, ang atong pagtuo, makitaan, pinaagi sa atong handom. No gani kita gitawag nga Seventh-day Adventist. Kaya nga naman, kaya ang atong future nga paglaom anaa sa pagpariyag ni Kristo. Apan ako ihatag ang usa ka punto mga kapaglaom nga ang ginharian sa Dios dili lamang umalabot kundi may kahilambigitan sa atong pagkinabuhi karon. Ang atong pagtuo, ang atong paglaom, mahitungod sa umalabot nga ginharian, dili unta mahimulag o makapahimulag ka nato sa atong presente nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga kita ana ay responsibilidad na ay dapat nga himuon may tulumanon ang usa ka anak sa Dios nining kalibutan kasamtangan kita nagapaabot sa mahimayahon nga ginharian. Kini nga paglaom may tungod sa kaugmaon o sa umalabot, dili kini mo'y mga ulang ug magababag sa atong presente nga buluhaton. Ang paglaom may tungod sa sweet by and by, di ba? May alawiton kita, in the sweet by and by. Usahay, kining paglaom sa sweet by and by, magakuha ka nato sa atong pagbati o sense of responsibility nga ana kay dapat himuon sa presente nga pagkinabuhi nato nining kalibutan, that we can correct the wrong we can do now, we can straighten the crooked things nga ato nakitaan og kita mga kapaglaom, mga kaigsuunan, may kabahin niini. Hope in the future, parusya, does not mean we cannot correct wrongs that is within our means. Ang paglaom may tungod sa umalabot nga pagpadayag ni Kristo. Ang paglaom sa umalabot nga ginharian serious. Wala nagpasabot nga dili kita magahimo sa butang nga angayan atong mahimo sa pagkorek, sa pagtulid, sa paghatag og hustisya sa mga butang nga dapat nato himuon sa atong kagahom samtang kita nagapaabot sa Kanginoon Hesus. Mga minahal ko nga mga kapaglaom, there are dangers of being too much future-oriented. Maingon ta nga, anyway, si Kanginoon Hesus magabalik sa dili madugay, iya na ning tuliron ang mga hiwi, maghahatag na siya og hustisya, maghahatag na siya og gitawag nato nga paghukom. So pasang na lang nato ni mga kahiwian. Padayon na lang mga tao pagkadautan. Bisan kita may katugod, bisan kita may kagahom sa pagkorek niini. Sa mga kaigsuonan, mga kapaglaom, there are dangers of being too much future-oriented. We tend to focus more on our eschatological charts.
rather than on eschatology or the honor of eschatology. We become crisis-centered rather than being Christ-centered. Mas mahadlok ta sa krisis. Mahadlok ta. Kaya nga naman, ang atong focus ana sa persecution. Ang atong focus nasa Sunday law. Ang atong focus nasa mga 666. Wa ko nagasulti makaisunan nga sayop kini. Apan ako kamong tagaan ug usa ka hagit nga inay kita magtan-aw niini nga mga krisis, atong tan-awon ug atong i-focus si Kristo. Dito kita mo tan-aw makaisunan. Usahay may mga konsepto sa atong mga aktibidades nga ang orientation dili si Kristo. Panangilitan, maingot, sige, mag-camping ta, mag-hiking ta, aron practice ta sa persecution. Mag-survival hike ta, aron nga sa persecution, dili na ta maglisod. Mga kapaglaon, I'd like to challenge that mindset. Bisan asa ta, kung si Kristo kauban nato, di kita mahadlok magaisonan. Persecution, Sunday law, 666, whatever, dili ka na mao ang focus sa usa ka Kristohanon, kung dili si Kristo. Kay bisan dili ta naandam sa hiking or camping or dili ta naandam na nang gitawag na to survival techniques. Kung ana si Kristo kanato, the promise is He will deliver us. Apan mga kaigsunan, mga kapaglaob, bisan pa unsa ta kapraktisado, bisan unsa ta kaandam sa atong mga survival techniques, unsa na lang, apan kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, that's a great danger. Mao gani nga kinahanglan ang atong focus mo si Kristo. Dili ang mga butang nga nagapanghitabo sa kalibutan. Usahay mahimo tatang alarmist. Mabasa na to sa newspaper, mao na gyud ni. Mao na gyud ni 666. Mao gyud ni persecution. Newspapers and mass media nahimo na tong sentro sa atong pagalagad instead of the Bible. Mga kapaglaom, we must be Christ-centered. We must be Bible-centered rather than crisis-centered and event-centered. Yes, by knowing the last day events, we want to be prepared. Tinuod na, mga kaigsunan. Tinuod, mga kapaglaom. Kung kita nahibalo sa mga panghitabo, sa katapusan ng mga adlaw, mas maandam ta. Praise the Lord for that. Apan, dili laman dihataman nga kita nahibalo, dili laman usa ka cognitive knowledge, dili lamang kay kita sa atong pangunahuna, sa atong kahibalo, sa atong information nga nahibaluan, sa atong pagbasa sa Spirit of Prophecy o sa Bible. Apan unta, mas labaw pa diha nga kung nakahibalo kita sa umalabot nga makatapusan nga mapanghitabo sa kalibutan, mas nahibalo pa kita o mas duol ang atong relationship diha sa Ginoo, sa kang Kristo nga mo'y nagagunit sa panghitabo sa katapusan nga mga kapanahonan. Yes, Jesus will come. Sige Jesus, magabalik. Apan kinahanglan kita mag-occupy, magkugi, magbuhat samtang kita nagapaabot sa Kanginoon Jesus. Mga minahal ko nga mga kapaglaom, the eschatological church o ang iglesia sa katapusan nga mga kapanahonan nga gitawag nato remnant church, nagapaabot sa Diyos, nagapaabot kang Kristo. Apan kini ana ay misyon, ana ay tulumanon. Sa Titus Kapitulo 2, versikulo 11 ug 13 na kanayon, nga kining mga katawhan nga nagapaabot sa pagpariyag ni Kristo, dumili sa pagkinabuhi nga dili Diyos nun sa katapusan nga mga kapanahonan. In these last days, we, the children of God, should be different in our ways. Kaya nga naman, sumala din nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Diyos nun o sa mga pangibog nga kalibutanon o sa pagkinabuhi nga mapungganon sa kaugalingon, matarong og Diyos nun dinhi niining kalibutana karon
nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpariyag sa himaya na Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Nagapasabot, mga kapaglaom, nga ang mga nagapaabot sa pagpariyag ni Kristo, nga umalabot nga butang, umalabot nga panghitabo, I should say, na ay makitaan sa ilang pagkinabuhi karon sa presente, nga kapanahonan, nga naa sila'y pagbiya sa dili pagka-Diyos nun, pagbiya sa pagpangibog sa kalibutan, o pagkinabuhi nga mapungganon, matarong, og Diyos nun. Bako na ang panawagan, mga minahal ko, mga kaigsuunan. The anticipation of Jesus coming, which we believe is very near. Haduol na. Kay mas haduol pa kaysa atong gituuhan. Kini na ay serious implication, na ay kalimbigitan sa atong presente nga pagkinabuhi. Now is the time to prepare for that glorious kingdom. Muna buot ako ipasabot, mga hinigugma ko, mga kaisunan, mga kapaglaom, kasamtangan kita nagapaabot sa umalabot, mahimayaon nga ginharian. Apan dili kini nagapasabot nga pagpaabot nga walay ginahimo. Ang atong pagpaabot sa umalabot nga ginharian sa Dios, ang mahimayaong ginharian sa Dios, na ay kalambigitan kini sa atong pagkinabuhi sa presente, karon matag-adlaw nga tanan. Yes, it must be a time for us to change our character. Ingon sa Titos, may kalahian ang katawhan sa Dios kaysa kalibutanon nga katawhan o pagkinabuhi. Mao kana nga ang presente natong kinabuhi must be fit, mahimong andam, mahimong takos, o mahimong fit kana sa umalabot nga ginharian. Ang atong kinaiya, ang pagpadayag ni Kristo, mga kapaglaom, usa ka panghitabo nga dili na mausab sa atong kinaiya. Kung unsa kita sa pag-abot ni Kristo, mao na kita. Apan karon may panahon na, may panahon pa to change our character. The Bible tells us in Titus that as we anticipate the coming of the Lord Jesus Christ, our character are transformed into the likeness of God, and to the likeness of the character of Christ. O nga, ingon si Sister White, si Great Controversy, in like manner, all who have their names retained in the book of life should now, sa pagkakaroon, in the few remaining days of their probation, afflict their souls before God by sorrow for sin and true repentance. So sa samtang kita nagapaabot sa mahimayaong ginharian sa Dios, sa pagpariyag ni Kristo, unsang angayan natong himuon? Kita nagasusi sa atong kinaiya kung uyon ba kita sa kinaiya sa Dios. And with that, there is also an aspect of mission in the life of a Christian. Sometimes, if not often, we are only concerned of avoiding what is wrong. Alikaya na ito ni, kinaginadili, dili na ito imon. No. Usa ka misyon sa katawhan sa Dios, dili lamang ang paglikay sa pagbuhat og dautan. Apan, kung atong tanaon, in the judgment parables sa Matthew 24 and 25, ato makitaan, mga minahal ko, makaigsunan, nga usa sa misyon sa katawhan sa Dios, nining katapusan nga panahon, dili lamang sa pagkinabuhi nga Dios nun, kundi sa pagbuhat og maayo. There is a call to righteous living, and that is doing good in the present life in anticipation of Jesus' return. Anticipation of the future does not mean the abandonment of the present responsibilities. Ana kita, mga kapaglaom o mga tulumanon, mga responsibilidad, alang niining kapanahunan nga tong gipuy-an karon. Kasamtangan kita nagapaabot sa mahimayaon nga ginharian sa Dios. We have a responsibility in the church. We have a responsibility
in the community. So sa kabahin, ang mga tinunan ni Ginesus nagduol kaniya, og nangutana, Ginesus, sulti kami, wa pa makahawa si Kristo. Ingon sila, sulti kami, kanus kini nga mga butang nga mahitabo. Jesus Christ was in discourse with his disciples about the coming of the kingdom of God, about the last days and the coming of the kingdom of God. Ingon sila, sulti kami, kanus kini mahitabo. Ingon ni Jesus Christ, no one knows about the day or hour except the Father. Inay nga sultian sila ni Kristo maitungod sa takna, maitungod sa panahon. Christ told them the judgment parables. Dini na ito makitaan, makaigsunan sa Mateo Kapitulo 25, ang sambingay maitungod sa napulo ka mga dalagang perhen. Atong nahibaluan ang kasaysayan ni ining 10 virgins, as we know this in a popular way. Nga ang napulo ka berhen nagpaabot sa ilang pamanhanon. Apan ang napulo nagpaabot sa ilang tanan, apan ang limaray andam. In other words, ang lima, gitawag ni Billy Andam, o gitawag po ni sila nga buang-buang. Kaya nga naman, atong naibaluan din, the summary of the story, ang ilang suga, nahutdan og lana, o kanagisimbuluhan sa Holy Spirit, o balang Espiritu. In other words, ang ilang pagkinabuhi, sa lima kagihinganlan nga buang-buang, they are not, or they were not aligned in their spiritual life while they await for the coming of the groom. And so in like manner, may mga katauhan nga nagapaila nga sila anak serious, nagapaabot sa pagbalik ni Kristo, but then again, like the foolish virgins, they will be found wanting, they will be found not ready, kay ang ilang espirituanon nga pagkinabuhi, giliuyon sa kinaya ni Kristo. So in other words, it's not enough nga kita taugon nga nagapaabot sa kang Kristo. Dili enough nga kita ilhan or ilhon nga kita mga membro so sa kapundok nga nagapaabot sa kang Kristo. Because there will really be a definition or a demarcation kadto mga katawhan nga andam because of their lives. Ang ilang kinabuhi na puno sa balang espiritu o kadtong mga katawhan nga nagpaila lamang apan sa ilang tinuod nga pagkinabuhi, they are not aligned with the teachings of the Scriptures. So sa kabahin ni ining judgment parables, makitaan po nato din ang kasaysayan sa sambingay sa karniro o mga kanding. Atong naibaluan nga sa adlaw sa pagbadiyag sa anak sa tao, iyang pinigon ang pundok sa katawhan sa duha. Ang pundok sa wala ginganlan mga kanding, ang pundok sa tuo ginganlan nga mga karniro. Kaya pundok, duha ka klase nga pundok, duha ka klase sa katawhan. Ang usa ka klase nagapahayag nga nagingon si Kristo kanila, papahawa kamo, kaya wala ako kaila kaninyo. Sa unsang matang, awal sa mailahan ni Kristo. Nagingon diha ang bala kasulatan, ako gigutom, wala ninyo gipakaon. Ako giuhaw, wala ako ninyo gipainom. Ako nabilanggo, o wala ako ninyo bisitahin. Nagingon si Kristo, asa man, Ginoo, kanamo nakitaan nga gutom, nga wala namo gipakaon. Asa man Ginoo, ikaw nakita namo nga giuhaw, nga wala namo ikaw gipainom. Asa man Ginoo, kami nakakita kanimo nga ikaw nabilanggo, o wala ka namo gibisitahan. Ingon si Jesus Christ, inasmuch as you have not done it to the very least, inasmuch as you have not, wala ninyo kinigihimo sa pinakakabos o pinakaubos, wala ninyo kini gihimo
kanako. Sa pikas nga bahin, magaingon siya sa mga karnero, "Well done, thou good and faithful servants. Inherit the kingdom that the Lord has prepared for you." Magaingon ang pundok nga kanayon, "Asa man kami Ginoo nakakita nga ikaw gigutom og amo kang gipakaon. Asa man kami Ginoo nakakita nga ikaw giuhaw og amo kang gipainom. Asa man kami Ginoo nakakita nga ikaw gibilanggo og amo kang bisitahan." Nagingon ang tubag na Hesus kanila, "In as much as you have done it to the very least, you have done it unto me." Kay gihimo kini ninyo sa pinakakabos, gihimo kini ninyo kanako. Mga kapaglaom, ang misyon sa katawhan sa Dios, kasamtangan kita nagapaabot sa mahimayaon nga ginharian sa Dios. Mao ang pagkinabuhi nga Dios nun. Mao ang pagkinabuhi nga puno sa balang espiritu. Mao ang pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios ato mga kinaiya. Apan dili lang dihataman. Kaya ang katawhan sa Dios nga naa nagakinabuhi sa ginharian sa Dios, ang ilang kinaiya naa makitan sa misyon sa pagbuhat og maayo nga mga buluhaton. Akong balikon, dili lamang ang paglikay sa dautan ang dapat himuon sa katawhan sa Dios. Bas, bisan pa kita lirikay sa paghimo og dautan, apan wala sa nato nahimo ang mga maayong butang. Sama usab dinhi sa sambingay, kita wala nakahimo og mga butang alang kang Kristo. Mga minahal ko nga mga kaigsunan, mga kapaglaom, what defines us as a church? Unsang pagkaila ka nato nga iglesia? Nailhan kita nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay. That's good. Nailhan kita nga mga katawhan nga wala nagainom og makahulubog nga ilimnon. Nailhan kita mga katawhan nga wala nagakaon sa mga dalumtanan o mga hugaw nga pagkaon sumala sa balang kasulatan. Makitaan kita o giilhan kita mga kaisunan nga mga katawhan nga wala nagaluling hayo sa kalibutanon nga kahilayan. Apa ng pangutana? Tama na ba diha? Kita nailhan sa atong misyon. Are we known as a church who cares? Nailhan ba kita, mga hinigugma ko nga mga kaigsunan, nga usa ka iglesia nga may kabalaka, usa ka iglesia nga may paghigugma, usa ka iglesia nga may pagkabana sa atong responsibilidad sa sosyedad. As a church, we are called to reflect God's character. If we have the Holy Spirit, nasangkapan kita sa kaom sa balang espiritu, it is inevitable nga dili malikayan nga ang atong kinabuhi makitaan ang bunga usab sa balang espiritu. Si Philip Yancey, sa iyang sinulat nga basasaon nga kanayon, "Where is God when it hurts?" Asang Diyos sa mga kung mag-abot ang kasakit. Kini nga iyang gisulat puno sa mga pangutana. Apan, ingon pa niya, ang tubag ni ini, it is not about the question, but it's about the answer nga nagkanayon, which is another question nga nagkanayon. Where is the church when it hurts? Sa 1 John 3, 16-18 nagkanayon, this is how we know what love is. Jesus Christ laid down His life for us. We ought to lay down our lives for our brothers as well. If everyone or anyone has a material possession and sees his brother in need but has no pity on him, how can the love of God be in him? Dear children, let us not love with words or tongue, but with actions and in truth. Kini nga mga pinulo nga nagapahayag kung sa ang tiunay nga gugma. Balikan ako ang punto nga akong isuguran, mga minahal ko, mga kaisunan. Belief in the heavenly home in the future should direct how we live now. Ang atong pagtuo may tungod sa ginharian sa Dios nga langit nun, mahimayaon nga ginharian nga mag-aabot sa umalabot nga panahon, may kahilambigitan kini sa atong pagkinabuhi karon. As we love to sing the song, Adto ta sa langit,
It's just mere confession kung kana pinulungan lang taman ra sa ngabil. Nga sama nga murag nagapanaw lang kita nga destinasyon or goal nga kalabuton. Apan kung kana mo'y handom nato mga hinigugma ko nga makaisunan, mga kapaglaom. Kanang atong paglaom nga nagadilaab sa atong kasing-kasing, ang paglaom sa pagbalik ni Kristo o ang paglaom sa mahimayaong ginharian nga atong adtuan. Makitaan ka na kung tiunay ka na nga paglaom sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Yes, if Jesus is coming soon, what is it then to you now? Kung si Jesus nagatuo kita nga magabalik sa dili madugay nga panahon, unsa kanang kalambigitan kanang pagtuo o atong pagtuo nga si Jesus abot sa dili madugay, unsa ang kalambigitan sa atong pagkinabuhi karon. The belief in the promises should change how we see today and energize how we fulfill our mission. Ang pagtuo sa mga saad nga mag-abot si Kristo sa labing madali nga panahon, kaniunta makahatag og kadasig nato sa atong misyon, sa atong pagtabang, sa atong paghimo og kayuhan, sa atong pagpangdaog og mahamiling kalag. Kay kini buluhaton sa katawhan sa Dios nga ana-ana sa ginarian sa Dios, andam sa mahimayaon nga ginarian nga umalabot. The promise of Jesus coming must give us the enthusiasm to make a difference in this world. Ang saad nga si Jesus magabalik, maghatag unta kanato og kadasig, maghatag kanato og driving force nga magkinabuhi og lahi nga klase sa pagkinabuhi kaysa kalibutanon nga pagkinabuhi. In this present world, while we await the future kingdom, makitaan ang kinaiya sa katawan sa Dios nga andam anang mahimayaon nga ginharian. In the present world, makitaan sa atong presente nga pagkinabuhi nga kita andam sa malabot nga ginharian. Mga minahal ko nga mga kaigsunan, mga kapaglaom, mga kaigalahan nga nagapakiguban sa atong programa nini kagabihon. Kamo o ako, tinawag nga mahimong kabahin nining iglesia, mahimong kabahin nining pundok, kabahin sa misyon, sa pag-andam sa uban, ngadto sa ginharian, nga giandam sa Dios alang kanatong tanan. Adto ta sa langit ang atong alawiton, dili lamang alang kanato, awhagon natong tanan, nga makiguban kanato, o ang pagpakiguban, mauusab ang pagpakiguban sa pagkinabuhi, nga langit nun, samtang anapata dinhi sa yuta nagapaabot sa mahimayaon nga ginharian. My dear brothers and sisters, this is the call for us this evening. I hope and I pray nga itong pagtuon nining kagabihon, nakahatag ka na to og lahi nga panglantaw, nga ang ginharian serious, dili lamang purely future nga umalabot, kundili kining ginharian nga itong gipaabot nga mahimayaon, nga umalabot, may kahilambigitan sa atong pagkinabuhi, matag-adlaw nga tanan. Kay kun kita dili andam magpuyo niya ng ginharian, karon walay paglaom nga kita makaambit niya ng ginharian nga umalabot. Ang panawagan sa matag usa kanato niining kagabihon nga kapaglaom, kasamtangan kita nagapaabot sa mahimayaon nga umalabot nga ginharian ang atong kinabuhi karon, nga hiuyon makitaan nga kita citizens mulupyo nining ginharian nga umalabot, bisan pa kita dinhi nining kalibutan. Atong tanawon, atong kinaiya mga kaigsuonan, kung ana ba kita nagamhan sa balang espiritu aron ang atong pagkinabuhi kinaiya mahiuyon sa kabubuton sa Dios. O kung ugaling may magakakulangon, magaampo kita nga si Kristo atong auhagon nga siya maong sentro sa atong kinabuhi. Kung makitaan, makaigsunan, ang ginharian sa Dios, makitaan sa atong kinabuhi, sa mga misyon nga atong gihimo, mga maayo mga buluhaton, mga maayo nga mga buhat sa pagpalambo sa komunidad, makitaan nga tiunay kita nga mga anak sa Dios. Andam
presente nga andam, alang sa umalabot nga ginharian. Ang Dios, magapanalangin ka natong tanan, mga hinigugma ko, nga mga kaigsunan. Kita magaduko sa itong mga ulo, o kita magaampo. Amahan nga balaan, among silimbahon nga Dios. Salamat sa imong saad, nga ikaw nag-andam, alang sa imong katawhan, og mahimayaon nga ginharian. Mong among handom sa among pagkinabuhi karon, nga kami makaadto og langit nga imong giandam. Apan o Dios, kanang umalabot nga ginharian, imong gitagana sa imong mga kanakan nga andam sa kasamtangan sa mong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Hinaot o Dios, nga ang ginharian sa Dios makitaan nga among gikinabuhi sa among kasing-kasing, sa among kinabuhi nga makitaan nga kinipuno sa balang espiritu, nga ang among kinabuhi magiyahan o Dios sa imong kabubuton, nga kami dili magkinabuhi nga kalibutanon, kundili uyon diha kanimo, dili sa kahilayan sa kalibutan. Hinaut usab nga ang among pagkinabuhi magugol sa paghimo og misyon, dili lamang sa pagpangdaog og hamiling kalag, kundili usab paghatag og mga kaayuhan sa sosyedad. May mga nagabalatian, may mga ilo, may mga kasakit ang katawhan nga giantos. Hinaot kami mahimong ahente o Dios sa kaayuhan, samtang kami aniya pa nining kalibutan. O Dios, salamat nga kami may kahigayon sa pagpakita nining kalibutan, nga kami kabahin niya ng umalabot nga ginharian, bisan pa aniya kami nining kalibutan. Salamat o Dios, nga ikaw nagatubag sa pag-ampo, amo kini ginahangyo sa ngalan ni Jesus. Amen.